Ang trabaho sa bumbero dili lang naglangkob sa pagluwas o pagsugpo sa sunog, apan usab paghatag og bililhong serbisyo alang sa komunidad. Sama sa aktibong partisipasyon sa Provincial Caravan of Government Services alang sa third quarter ning tuiga. Ang Bureau of Fire Protection BFP sa Cebu Province ubos sa pagtumala ni Fire Superintendent Manasseh J. Bautista, ang Provincial Fire Marshal, isip usa sa miyembro sa Sugbo Provincial Management and Coordinating Committee, nagpasiugda og mga serbisyo nga gitanyag ngadto sa napulo ka mga lungsod o syudad gikan sa unang distrito hangtod Distrito 7. Kini gipahigayon sa munisipalidad sa Pinamungahan, Mandawi City, Pilar, Poro, Madridejos, Carcar City, Dumanhog, Alcoy, Compostela ug Bugo City. Sa maong caravan sa ikatulong hugna ning tuiga, sumatotal 2,005 na kapalisan ka tsinelas ug 283 ka libreng sugbugas ang libreng giapod-apod sa mga Subuanon. 382 ka benepisyaryo sa libreng gupit, 37 ka benepisyaryo sa libreng serbisyo legal ug 137 ka partisipante sa Basic Fire Safety ug Firefighting Skills Training. Kining naghatag og kalig-on ug kahibalo sa komunidad sa pag-atubang sa mga emerhensya nga usa ka dako nga kontribusyon sa kaluwasan sa mga residente. Sa laing bahin atud sa Caravan of Government Services sa Bugo City kaniadtong Setyembre 26, 2024, si Senior Inspector Nui D. Ilanan, ang Bugo City Fire Marshal, mitambong sa turnover ceremony sa bagong hospital building ug sa inaugurasyon sa bagong instalar nga CT scan ug chemodialysis center sa Cebu Provincial Hospital sa Dakbayan sa Bugo. Ang inaugurasyon gipanguluhan nila Governor Gwendolyn Garcia o Bugo City Mayor Carlo Martinez kauban si Senadora Risa Hontiveros o mga kaning senador nga sila Bam Aquino ug Kiko Pangilinan. Kini nagpamatuod nga ang BFP aktibo ug dili lang limitado sa mga serbisyo nga may kalabutan sa sunog, apan usab sa mga kalihukan nga naghatag og dugang serbisyo alang sa komunidad. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO1 Jaya May Pugoy.